Balingasag Bypass Road. So di atong next destination guys. Di ata moagi karon. Dire main road. Dire mo na ilang bypass road. Adulong sa ilang poblasyon. Nanako sa akong ikaduha nga part sa Balingasag Misamis Oriental nga road trip series. Dire ta moagi sa ilang bypass road. Agian na to ang Barangay Waterfall Balingasag Misamis Oriental. First time na ako moagi dire. Never pa ko nakaagi diya na area. Tsada niyo. So tara guys, ubanig ko ninyo sa akong pag road trip karon. Tara, let's go. Alright, pasulod na ta guys. Tsadog pangalan nga barangay ba? Barangay Waterfall Balingasag Misamis Oriental. May dalan diri oh. It's 1 PM. And magpasalamat ko sa mga bago nga nag-subscribe sa akong YouTube channel. Salamat sa inyo sa pagsuporta sa Mabog TV. Bridge lagi still lang siya kakilit. Right turn ta dire, right turn. Say, tsada kailang public market no? Balingasag Public Market. Dai, murag mall.
straight na din ta, padulong ta sa gawasanan sa Balingasag. Gitsada rin ang mga balay guys, ay ang mga old na kay ba. Ina-preserve man siguro na nila. Ito pa dito sa Pikas. Next video guys, darita driving around Barangay Poblacion, Balingasag, Misamis Oriental. Sa sunod ang video. Na old nga ko